Comparing to other candidates nga ilado na daan ang apelyido sa politika o aduna pay eksaktong resources. Unsa imong tsansa nga mudaog, sir? Well, very minimal, but there is a chance. No matter how small, still, that's a chance na pwede ma-exploit. Although ilado sila, na sila resources, na sila partido, na makinarya, pero na may naitabo na. It was proven time and again sa lain-lain nga mga dapit nga although ang usa sa pinakadako nga matawag na to major determining factor for a candidate to win is party machinery, money, and popularity. Pero na mga instances nga bisag walay makinarya o walay partido, once in a while na mo lusot nga independent nga person sa election. Dili man daw na ilado si Bert Amplayo. Nagtago naman na sa shadow ni Congressman Lordan Swan. Any comment on that, Sir Bert? Before me nag-ila o nagkatrabaho ni Congressman Lordan Swan, nagsugod ko sa radyo way back 1993. Hantod karon, although dili gyud ko nga naka as popular as other personalities in the broadcast industry, pero na po na-establish nga ako following or followers og kini akong pagtrabaho under sa office ni Congressman Lordan Swan. I was designated as his official spokesperson and at the same time representative of the good congressman, of which kini nga mga butanga atong gi-fulfill sa atong pagatubang sa katawhan. Around 60 to 70% of kini mga events nga dili ga katambungan ni Congressman Lordan Swan, ako man ang mo appear and even talk to people, so somehow kana dako kay katabang. I have my own personality outside of kining tong function as representative of the representative. If given a chance to be elected as one of the city councilors, unsay imong top 5 priorities in the next 60 days? Well, of course, basic man gina nga una imong tun-an ng mga you learn the ropes kung sa baga mga proseso pamaagi. Unsaon pagpanday sa mga balaod non ordinansa o unsaon kini nga step by step mapadulong ngadto sa posibilidad nga maprobahan. So ang pinakauna nako nga gusto gyud nako nga tutukan is since ang akong background is more on designing, kay architecture man akong kurso. At the same time nakatapos patag ka ng public administration, so both technical ang akong background. So ang akong tutukan una is primarily ang panagway sa atong syudad, kay lagi medyo close man sa atong heart ang urban planning o ang pagplano sa syudad nga mahimo kini siyang hamugaway nga plastar, so usana kay lagi problema nato daghan diri sa Cagayan-de-Oro, problema sa baha, problema sa trapiko, problema sa sanitasyon. Gusto na ko na sila taganong pagtagad. Kunya dayon gawas pa niya na pagatutukan po nako ang mga butang nga adunay kalibutan sa livelihood or job generation, kay lagi kinahanglan nato nga adunay mahatagan og kay gayunan ang atong mga katawhan nga walay trabaho o di ba ka kay gayunan sa pagsugod og ginagmay nga negosyo, small and medium enterprises nga pwede na to mapakuyanap diri sa itong dakbayan. Concern po na ko ang safety and security. Kay particular kay ko sa Peace and Order Care, wala man gyud mga investors nga kung sa baga magka-interest sa usa ka lugar sama sa Cagayan-de-Oro kung medyo dako nga problema ang peace and order. So mo nang mga butanga, apil na ang health o edukasyon, importante kina. Nganong ikaw man ang akong butaran? Because unlike others that went before me, kasagara magod city councils are populated by sons and daughters and spouses of politicians, nga mga traditional politician nga medyo minus ang ambag sa pagpalambo sa atong syudad. Makita na nimo sila sa panahon sa kampanya,
Pero before that, dili nimo sila makitan sa mga lugar o dapit ng mga depressed pananglitan. Dili man sa paginambog, pero prior to my filing of the certificate of candidacy, more than 2 years na ako nag-BO sa District 1 ug naibawaan na ako ang mga problema sa gikan sa mga farmers, sa mga IPs na nga kaigsunan, mga fisher folks sa coastal barangays, no? Og kini nadunggan nato gikan mismo sila mga baba og naman po sila mga sugyot nga proposed lugar nila nga mga kuno kining solutions nga pwede po nato ma-enhance. So naka-serve na ta actual gyud nga pagserbisyo sa katawhan og apil naman gani ang pagpanerbisyo nato sa aspeto nga social services nga gatabang kita sa pagproseso sa ilang mga medical bills, mga tambal ug uban pa diha sa Alagang Tiyong Center, no? Kay at usa man ta sa mga matawag na focal person nga mo kung sa baga mo initiate sa o mutabang sa mga tao niini nga mga aspeto. So yes, dili siya lugar bag-o sa ako ang pagpanerbisyo og kini nga mga butang nga gibuhat na nato. Samot na nga natay mabuhat kung nanada diya sa konseho kay gawa sa pag panday sa mga balodon o ordinansa, mangita pa kitag pamaagi nga mapalambo pa ang kalidad sa atong tagsatag sa mga kinabuhi sa Tibok Cagayan de Oro, ilabi na sa distrito. No?